dako gyud akong pasalamat sa iya nga gikuha ko niya diri sa iyang team. Nakalikay sa mga di maayo nga butang. Sama nang basta mo na. Content ra na namo lang pasigasigang mata. Pero bawal mo siya dari football. Mo gini pinakagwapo sa mong grupo. Pinakagwapo, pinakabuutan, respetado, halinon kay sa chicks. Ug labaw sa tanan. Ato ipaila-ila. Please welcome. Anak ni Pokuang. Jessica Sow, pasok! Dito, sa Balingasag, Misa Miss Oriental, may nagpaparamdam daw. Nagsugod di sa sauna guys, nag-live stream ni siya og email. Nag-live na siya og gusion to gusion. Magpatigondiwan siya, pag mapildi ninyo siya sa gusion, tagaan 200 niya ang ending. Naurot ang pampalit sa gatas. Ha? Di sa yun guys. Oh, di tayo na eh. Grabe ang paningkamot. Ano ko, mag-live stream ko, lisod kayo. Vlog ko, lisod pa kayo. Good. Kaya gauna-una pa ko ba? Bug usay ka nang di man sa kaon di mautdan may migsudan man gyud na. Oh, makakaon kog kanon sa una. Makakaon kog kanon sa una, kausar good. Paano Nakapuyo na? ra beta dito gyud na. Dili mi nagbakod nagbakod kay tag alaw na. Pugsong gyud ako bakod di na naon gyud ako kay mana mo. Single, ready to mingle. Mga kalit sila tanan, graduate ni sila. Ako amot unsa ko. Grade 12 man unta ko pero ako ilang amo. Siyempre kay 5 million followers naman ta. Akong ipaila-ila sa inyo ang ako mga tropa. So manan ninyong videoan to dlasa kay tibuok kinabuhi namo among ipaila-ila sa inyo tanan karon. So let's go. Una sa tanan ako day si Yugog. Ang ako yung real name Anthony Lagno Bisilia. So ayun mo pangutan sa edad kay maklaro naman ninyo akong face nga photogenic gud siya. So baby face pag kita anong pangutana. Ako na ipaila-ila na tamo. Ha? Pailailan na tamo? Ready na ba sila maminaw? Ready na mo? Ready na mo? So karon ako na ipaila-ila nganong nagtapok yun mi og unsay purpose namo diri nga team. So let's go. Magsugod ta kang ikaw sa ngalan. What's up guys? Christian Daigo. Ako producer ni Yugog, taga Balingasag ra ko. Yawa pwede utrohon. Di ba mas maayo siguro ni na stick boy magana-ana ang guro ta. Agpas na kay ulan na. Nagulan. Lord, karon lang Lord, pangyo ami Lord, ay sa ipaulan og kusog Lord, kay humanon sa namong video Lord. Salamat Lord. Amen Lord. Amen. Okay. Hi guys, ako dai si Christian. Producer ko ni Yugog og atangin ninyo among mga uploads, among mga release pohon. Full time na ko karon music. So nag-ilamin ni Yugog sa Balingasag, dugay na to. Niapil pa siya competition sa una. Isa pa ko sa nag-judge. Since ato, midol si Yugog sa ako. Pabuhat siya og mga beat, the rest is history. Wala pa makaila. Christian Balaan, pumatot. Producer ako. So nag-ilami ni Christian sa Balingasag yun. Kaya kadikto magyapon ko. Muna yung magka-produce akong beat. Si pumatot ni. So wala pa makaila. Kato mga OG dia. Kabalo na mo kinsa ni. Pumatot. Nag-ilami ani guys kay Balingasag raman mi pariya. So ana ko nga muhimo man jag beat na ako mosulat pod kog kanta. So mutong duol ko sa iya. So hangyo ginako siya mga karon lang nga bag-o ra nga ana ko nga bro, pwede ba ka diri sa ako mo uban kay siya na lang ang kulang nako nga target. Buo na din nga team. Sunod guys, sa paila-ila. Hello guys, ako day si Teo. Igagaw. Okay, sige na paila-ila na. Okay. Full name. Hello guys, ako day si Lawrence Teo Bisilia. Igagaw ra pud ko ni Yugog. Og nagpasalamat pud ko sa iya nga gikuha ko niya. Kay kung naraguro ko sa amo karon, wala ko kabalo kung asa kong paingnan. Og dako gyud akong pasalamat sa iya nga gikuha ko niya diri sa iyang team. Kay nakalikay sa mga di maayo nga butang. Sama nang basta mo na. 21 pa rin ko. Content ra na namo lang pasigasigang mata, pero bawal mo siya diri. Football. Now, next kani, gwapo ni. Eh guys, ako din si Andrew EGC, akong tinuod ng ngalan kay Andrew Sabilina. Nagpuyo ko sa napaliran. Dayon, nagpasalamat ko Yugo kay ang hinungdan na nakasulod ko ani nga grupo is amigo namin ni Gugoy Daan sa nakabalo nga kauban mi sa una sa sayaw. Di rookies ang among grupo sa una. Guys, kung manawagali mo nga dili kay makadungog. Siya man gud bungol man gud si Andrew. Bungol siya guys, promise. Play dad niya day. Kila dadi mo. 24. So ako dahil si Dame, akong tinunod ngalan, Dime James Galsiran Canyon. Nagpiyo dahil ko sa Taguluan, Misamis Oriental, Zone 5, Poblasyon, Taguluan. Nagilala mi ni Gogoy, kay tungod sa akong kuan asawa, ako igagaw. Nag-drive magdulog sa una, gi-hold up mi tungod sa kuan drive, mora to. So guys, si Dimdim na guys kanang igagaw ni nako.
So igagaw sila sa akong pare sa mama sa akong bata katong namatay. Igagaw pod mi. So tunga silbi tunga. So dugay na gid mi kauban ni Dimdim dili pa ko ga vlog. Kauban na gid mi. Kaubana na gid mi. So mo na siya pioneering gyapon na siya. Kani tagiyan ni sa Adonaki. Elemento. So guys, ako dahil si Wiwel YGC o akong tinuod nga pangalan kay Bren Will C. Vasquez. Nakaabot ko ani nga grupo tungod kay sa una kailan ako daan niya gugoy gid daan sa kanang bata pa lang ko. Classmate ni siyang ate guys. Okay, classmate sila sa akong ate. Kailan ako daan siya bata. Oo. Then Kaigit- nagkuan man may nagtabo man among landas otro then kanang nakuha na mga parehas na maghilig ba. Then dito nag-tune in may kibali mao nang naka-appeal ko dari nga grupo karon we're making music mensahe kibali kaya po namong gusto ipahayag kibali ang amo dari is naga-focus mi karon sa among passion ba so mora to Pila edad mo? ay akong edad day kay Juan 23 anyos taga Balingasag Magyapon ko single ready to mingle Kinatawa ni brother. Hello guys, ako dahil si Boy Nigs YGC. Ang akong tinuod nga pangalan, Rodison G. Ignacio. Kauban ko ni Yugog sa una sa sayaw. O classmate ko niya. O since D1 niya po mi guys. O tungod sa iya nga, na ako diri sa iya nga tubangan o siyang team. Kaya nagpasalamat kay pong ko nga gikuha ko na isip SG. Moro to guys, 26 anyos di ko. Taga Barangay 3 Rumi pareha. Balingasag PSG. Sa PSG. Personal security guard. Ay, kamang. Abe ko pansariling gamit. Para sa grupo. Dra kani. Yo, what's up? Ako dahil si Drasser YGC. Akong tinuod nga pangalan, Drasser Arkita. Taga Balingasag Rayapon ko, nag-ilam ni Dadigoy tungod kay siya akong choreographer sa sayaw. Kay nagbuhat man ni siya iya nga grupo. Moto nag-ilamin doa. Mo rin to nga, naana na may diri karon. So, daw So, daw ayo pasalamat sa iya nga nakuha na ako diri sa grupo nga YGC kay kung dili tungod sa iya, wano kabalo asa ko padulong karon. Isa yapon ko katao nga kita ko kuan kanang mabuhi ko kay wala namang ko sa akong pamilya, bata pa ko mga elementary, bulag na akong magpapa so nagkuan ako, nag-focus na ako nga mabuhi ko nga ako ra isa so moto pasalamat kay ko nga nagkita mi ni Daddy Goy. So thankful kay ko sa iya dad, thank you so much, I love you. Yo kani pod sa akong grupo, pasalamat po kuha ni sa ila kay mo na yapon niya sila akong pamilya bay. So thank you so much. Mora. Kini sino kani? What's up guys? Ako din si John Kini Bisilia. Igso ni Yugog aka Kini YGC. 18 years old. Gagyan di ko. Dili. Voice over. 24 years old. Graduating sa Sentrita Balingasag Criminology pero nagtambay. Di ba? Guys, wala ba ako kana? Graduate ni siya college criminology ako mangod. Graduate po ni college. Kani po sila graduate. Kani mga college sila tanan graduate ni sila. Ako amot unsa ko? Grade 12 man ko pero ako ilang amo. Ha? Di ba? Unya. Para yun. So, kuhan ko na ako ginigson. Balag gamay kini siya pero ang kasing-kasing din ni dako. Diba? Gaaway man mi sa una pero away na nga sinawaya. Ako di kay nanay nana. Pagkatulog gakos din man. Na siya tigugas plato sa una. Ako tigluto sudan. Sa una gabi ka lisod gyud pero naning kamot gyapon mi nga maabot kay usay kanang siya nag-focus sa vlog. Gusto ko muban siya pero gipanikamutan gyapon ako nga makaman og eskwela kay para sa akong pamilya kay half brother man mi siya maguwang ako ikuan. Mangod pero ako ikuan dako. Sorry sa papa guys. Oh. Sa papa mi igsoon. Oh, grabe akong pasalamat sa akong igsoon kay always aga-suporta sa amuha og kani among grupo always niya ga unsay sabot namo gina-guide mi niya nga sakto ba o dili pero say sakto gid tanan. Pasalamat gid mi dani kay mao man gini sang kuan sa amo ugat mao nang provider so dili na mo gusto nga
ang ugat mawala. Kay kami raman ang kuan sa nga dia. Si Angkoy na unggoy. So, gabi salamat og ang maingon sa akong igsoon. I love you always, Goy. So guys, isa pa, before tamo padayon sa ila proceed ta kanang. Kami sa una ni Kinkin, istorya gud mi, Barangay 3 pa mi namuyo, Barangay Balingasag. So halos sa ang naana diri karon taga Balingasag ra gyapon, kauban ako sayaw, kakuan ako sa music. So kay kuan mo ko sa una, ga sayaw gasulat. Uban gyapon ko sayaw siya kanang manisog. Ako na si Gugoy, ungito na po na ako. Hala, nagsayawa. Pangugas itong plato ko. Ilasan naman ko sa'yo. Sa TCP nga na anak. Pag-ando, nagdancer gyapon. Nagdancer ka po, naguban ka mo ko siya. So wala gid mi nagkuan niya, amo na ginigi predict. Promise good. Nag-ingon ko sa iya sa una nga kanto 2016 man siguro to. Nag-ingon ko bata pa mi adto. Ya, katong 2016 gasulat nga mga to kay gasulat kog kanta 2013 pa man. Nisulod kog sayaw dayon 2016. Pero ga freestyle ako anto nibalik akong hilig sa mga kuan tong 2018, 19 ana ko sa iya nga kin makasilpon lang ko 5 years from now, 10 years from now. Madato lagi ko. Madato mahugas ka plato. Ungit gina. Tanawa gali. Kaya ako lahi man ko guys, ga brainstorming man ko permis kwarto. Mumata na ko ana bay pero mumata ko mga alas 11. Pero alas 2 na kumubakod kay gauna-una pa ko ba. Ubog usay kanang di man sa kaon gi mountdown may migsudan man gyud na. Oh, makakaon kog kanon sa una, makakaon kog kanon sa una kausar gyud. Nakapuyo ra beta na to gyud na. Dili mi nagbakod kay tag alaw na. Pugson gyud ako bakod di na naon gyud ako kay mana man ko. Sige like ko brainstorming ako. Ano ginapon? Dili man gyud kumudato ani sa kuan sa pag-eskwela. Kay kabalo naman ta lisod kay nagyapon diya. Watay financial. So kung magnegosyo sad ko, dili po diretso kay kinahanglan pa ko mo trabaho. Nakasulod na ka sa kuan gyud. Ako makasilpon lang ko mudato ito. Grasyan gyud. Yummy! Busog na ka? Guys, salamat kay Lord. Niuno ang ulan. Yes, salamat sa kuha. Tuwa sa kuha. Thank you. Iya may gidaydan sa among mga content. Pero Ala naman si Wawi nga. Hapit ako ba? Gay. Daw. Ako dahil si Christian Banaglag no, aka Wawi YGC. Since day 1 bagid mi ni Yugog, gikuha ko niya kay kuan baka nang ako ging gisuklan bitaw gisulayan gyud akong lahi nga agianan kay para basigya gyud akong opportunity bitaw. So Davao man kadto no. Oh, padabaw ko ato, trabahon ta ko ato. Iya kong gipugnan nga diri na lang kawi kay magkuan ta basinday magrasyahan ra. Na. So daw akong pasalamat kang Yugog og kini pod nga team daw akong pasalamat kay bisag dagan kay may magkasinabot. Wala Way plastic sa way plastic diri sa mo nang pag nay mag-away. dako kay akong kanan ni. Dako kay akong bless diri. So igagaw pa din ako guys. Igaga na may Yugog dai. Igsoon pod nako. So uba na gyud binasa una pa. Yawa ngano man destiny kuan igsoon. Ningali igsoon. Kani rin ampon. Para to guys. So muna akong guys, muna akong videographer. Abi juga pa rego dai. Bilay. Yo. 10 years na lang para mag-40. Basta pag video po ana na lang. Diba guys? So kana mga bangis ninyo nga makita nga ako mga video kana mag-content ni. Sige video ana. Sa mga kutana guys, duwa gini, di gini kabalog kuan. Di man ni kabalog video sa una. Oh, Wala talent. Di na kabalog video gid, promise. tudluan ra. Akaron ka Yawa ignan kay yawa nga regular na sa kuan. Nestle. 6 years. Yawa way na punda. Oy na pundar roy buo. Ano yun to na punda. Realme 5 Pro. Pero karon. iPhone. Pila ka mo? Dua ra kay. Dora kay. Isa na kasawa. Dere guys, kani. Mo gini pinakagwapo sa mong grupo. Pinakagwapo, pinakabuutan, respetado, halinon kay sa chicks. Ug labaw sa tanan. Ato ipaila-ila. Please welcome. Anak ni Pokwang! Unsay mong ngalan? Tinood na ang ngalan, Telescoro A. Silyakay. Rabi mo kog telescopic. Asa man mo na ko ang ngalan? Hilig siguro motor. Ambot pa sa akong papa kay mo naman yung ngalan sa ako. Pero imong nickname, unsay imong nickname? Angkoy. Oh, Angkoy Anunnaki. Bailan na niya. So pwede ra ko niyo tawagon Angkoy YGC. So isa po ko kakuha criminology graduate. Guys, criminology graduate pero criminal agnaong. Tapos bayo ra wa ka nagpulis kay hitman kay kag dagway. So before ko graduate by
plano na gyud nako nga pag human ako eskwela dani na ko padulong kay isa po naka kuan sa ako kanang naka nganong na ako dani karon kay tungod sa akong pamangkon nga si Will. Siya ya po nang invite sa ako nga dito Guys, ta. pag umangkon niya, so tiguang lagi siya. Ako na siyang pamangkon, siya ya po ng dahilan nganong na ako dani karon. So Okay, ka-music magyapon ni siya guys. bata pa mi kauban na mi kami gid duang kasinamot sa mga. So munang naagyapon ko ni karon. Dayon, dako ikog pasalamat kay Gugoy kay ngano dili lang yang kagulingong ginauna-una kundi kami tanan gyapon nga grupo. Sabay gyapon mo angat. Oto. Salamat kay pre. Salamat. Ba. So mora to guys, salamat. Kini. Okay guys, may grill sa may butupot. Hi, Jay. Hi, Jay. Hi, Jay. Yeah. Lord God. Pero si Banat ay. Hey, shout out ka Boy Banat. Si Boy Banat, wala pa siya diri karon. Naa siya sa Manila, nagisumbagay pa dito, nagrally. So YGC kaya pala si Boy Banat. Ako ipailay-ilay ang kagalingon, tanawa lang ang kagalingon dito. Mailani mo siya nga buwag kita. Punta na siya. Boy Banat, I miss you. Pailay-ilawan. Let's go. Yo, ako dyan si Kyle YGC. Ang tinod na akong pangalan, Kyle Rodin Kailing Bailosis. Taas kayo, no? Taga, kwan, nagyapan ko. Isa! Isa! Morning na mo. Di! Paras kinadalot sa kuhay, ah. Way klaro. Ato na lagi kwan, kaluan. Yeah, let's go. 1, 2, 3, go. Taga Balingasag, nagyapon, dahi ko. Balingasag, Binitinan. O college level gyapon ko, si Kanyer, gyundang ako. Tapos, dako kayo pasalamat ani nga grupo. Kang kwan, Daddy Goy, Dad, salamat. Nga kwan, nga gidawat ko ani grupo. Pati pod si Kini. Si Kini nagsigig ingon sa kusang wala. Paningkamot lang, makasulod ra ka ani nga grupo. Kasi So, anto din karon. uban. Paano mi guys, kanang sa wala pa ko vlog. Kanang tinudloan na ako siya sa sayo sa una. So, sige man siya uban-uban, pero dili pa na ako siya gikuwagid kay maniid pa man gid ko sa batasan sa tao. Ayan ako ipasulod. Dili ko magpasulod nga basta-basta lang. Bisan pag igsuon or igagaw ta ka, relatives ta ka, dili ko basta-basta magpasulod sa imo. Kung dili na ako makuha nimong batasan. Manang sabay sa kay laylawon sa taka. Ibagingon sa taka sa mga pulong nga immaculate kung makasabot ba ka. Anto dayon sa pag nana ka sa awake na ka, pwede na ka mo join ani nga grupo. Pero bawal mag Yes. Number 1. Rule number 1. bawal mag Grateful lagi ko dani nga grupo nga nakasulod ko kay di lang ako iyang natabangan kundi pati pod sa akong pamilya o dahil ko to asa man di ka? Mano na akong istorya. Play na nimo. Ay, edad din ako 23. Tawa BBPs gyapon. Simple gyud. So guys, kung ganahan mo makigsabay kang yugog, i-PM lang ninyo si Kyle YGC. Tagaan mo pang Guys, siya igakuan sa akong mga reels. Kanang gakat, siya ma-upload pod, gi-assign po na ako siya diya. Gi-assign na ako siya. Yo, what up? Ako rin si Jigo, nga taga Cebu. Pero akong tinuod nga ngalan kay si Tristan de Gracia. O, tsada kay ngalan, no? Okay, parente sila digard guys. Bitaw guys, kuan, usapod ko nga naningkamot nga usa ka musician. Di ka nang nagkita mi ni Yogog nga to sa Cebu, sa ka club nga to, nagparty-party sila tapos iya kong gitawag. Ginbite ra pod ko niya sad. Kaya nga na. Guys, kay ana ko na. Kaning migo ra pod sila sa akong migo ba. Foto ko, wow, tawagay mo migo pasabay dari. Nya kani kasi kay Kripa magyapon ni. Ana man siya kaning nagyapon siya bandana gyapon ba. Sim ra gyapon mi nagyapon ba yung mga bandana diri pero di na kita kinahanglan magpaila og gidiga kay kabalo na sila kung kinsa ta. Yes. Okay. Kuan day kanang mong kanang nakasulod ko dire kay iya kong giingnan nga gipapili day ko niya day sa akong hilig or gusto. Motong niuban ko niya, gipili na ko akong gusto kay maura man ang hilig. Ano ko siya nga. Sige migsabay dito taga adto ra og Cebu. Ay dito man ko Cebu. Niuli ko dani. Pagbalik lang ko siya ako din siyang istorya ka ng kuan mi kay gipadungog man pud ko niya sa iya mga music. Ako nindot gyud na gyud potential kay nindot gyud si mo kanong kanta. Ya dugay na pud siya gasulat ba. Ako na. Bro, musugal ka bro, papilion ta ka. Unsa imong gusto, imong hilig? Sana akong hilig. Unsa imong gusto? Akong hilig. O parehara. Narani mo moapas ka Mindanao, tagaan ta kag Pliti. Kuan maningkamot ta dito mo atong ipaila ang atong music. Isod kay magpaila sa
rap scene guys, sa music guys, mo nang among gibuhat. Vlog gid mi una, nagpaila gid mi, aya mi nagpadungog sa among hilig. Literal nga gilihok namo, wala mi nagtanga sa ilawom. Gikalot mi, nihawas mi sa ilawom. Kay dili rap pwede nga di ara ta permanente sa underground. Kay naa tay mga pamilya nga gibuhi. Yeah, padayon bra. So mao to guys na kuan usa pod ko sa day ones ni Yugog sa pag-vlog pod ay walang wala pod mi sa una natulog mi kanang karton. Kanang wala pod. Sa Yugog pa Oh, nagpan. sa una pa to. Tungod karon naabot na ning ani. Grabe kuan, kalipay og kuan, kasakit. Kaguol kasakit. Kaduka. Di ko muli ari ra ko dire. Na ko muli Cebu. Unta guys kuan, malipayon mi og malampuson mi tanan sa among kagrupo. Ay bro, shoutout sa imong grupo sa kuan bro. Oy, shout out ko di akong grupo dira sa Cebu, Bawal Good Town. Shout out ninyo, kita ay tapuhon. Let's go. Music yapon ta, music. So guys, before nato ipaila i-explain ni kung kinsa nila sa tapad karon. Ali sa dul sa diri. Ali diri. Take video. Dili man gini sa take video. Video isa siya. Guys. Paila guys. Paila. Ako dahil si Chris Sibilia, taga Balingasag, Barangay 6. 26 ako edad. Nag-ilami ni Yugog sa tungkol sa music video kaya nangita mo na sa music video sa una, tong diploma. So, ako nang edit, ako rin. Ay, itong amigo rin yung camera rin. Dayon. Siya nag-edit sa music video sa diploma nga kanta. O niya nag-produce dayon sa beat pumatot. Pero, sumpay ra. So usa ra lagi ko. Migo kay may ani daan na pod mi migo dani. Nagsumpay-sumpay ra gyapon mi to nga na tungod sa music ba. Kabalo guys, kining inani lang ni siya nga tao pero ang iyang binulan ani dako pa sa edukado. Kay graduate pa ka pre. Dili ko graduate ni undang eskwela kay lisod king kinabuhi ba. Kailangan mo na trabaho bito kay wa kay lain gid magsuporta sa pamilya. Ako na lang so no choice. Kuha, nag-online ko ato dayon sa politika dayon Yugog nag-istorya man may ato katong kamulog sa diploma ba dayon sige to na mga mga plano sa una diyo nya basta kay nami idol kay nga kon sa una YouTube kanang imagine lang kibali bang mga dagko nga production sa mga video gasto nga na dayon ang among plano sa atay pre tatong sa kupo ng Mindanao karon yawa abot na sa Manila ba. So guys, wala gid mi na-expect kay pag ana ni balik mo kog Cebu, niglag ko. Dito ilabit master. So paglag na ko balik dito kay nakapuyo mo ko ilabit master o sa katuig kapin. So naguli na ko dari, guba akong page. Ang may vote support, wala pa nang Yugog. Guba akong may vote support. So mao tong gibalik ko sa kuan sa Cebu. Dito na ko nagkuan og Yugog na ako, nagsugod na. Ya pag-adto na ko dito, ana man siya nga. Pre, ay ko biyahe pre. Di lagi ta kabiyahe, balik ra ko. Kasi magpadato pa ta sa kuko na tong Mindanao. Tinuod. Tinuod yun pagbalik amo ginang gilihukan yun na namo bay. Planado ginanamo tanan. Di sa yun. Sa nami diri karon sa unsa nami karon? Di pud sa yun sa pagsugod pa lang. Ba, grabe ka amen ba. Mura go. So siya day guys, ang gimo nako nga manager. Yaw, patid sa. Manager ako kay siya may mukan tanan mo lihok sa ako. Oh, kung naamoy mga kuan guys, mga booking sa mua, magpatukar mo or magpag-guest mo diya, pwede ra niyo i-PM si Chris Sibilia. Nara yung Facebook mo na. So, ikaw sunod, mo ni. Ipailala asa ta nagsugod og unsa imong pangalan unsa gid ka tanan kalibutan. Yo guys, ako dai si Mark Glenn Banaag Lagno o sa mas giilang ako si Marky. Nagpuyo day ko sa playa. Og akong edad nga tinuod 20 pa ko. Og ako din igagaw si Yugog since day 1. Og ako po ning kwan maguwang kani among big geographer. Og sa pagsugod pa lang namo ni Yugog sa una sa pag-vlog. Kanang wala gid mi kabalo sa among padulngan. Kay sa una si Yugog ga-vlog naman wala pa ko. Tapos siya sige na siya vlog. Nagay po nag-viral sa una nga mga video katong kung kabantay mo siguro mo ato sa una katong. Oh, kato. Korea kino, mga bugok na with Pilipinas. Oh, kana mo to siya nag-viral sa una tapos nya sa sige niya pag-vlog. Naguban yun dito pa ni siya nagpuyo sa una sa playa. Nagpuyo na siya dito sa mong manang dito. Shoutout sa manang dia manang tata. Shoutout sa mo. Dito siya nagpuyo. Sila duwa sa yang pare sa una. Kabalin-balin man may lugar guys kay NPE man mi. Oh. Unsay meaning sa NPE?
No pets allowed. Diloy. Kano na may iro dahil? NPA, no permanent Oh, address. no permanent address. O kato guys, wala pagid mi kabalo nga kami day ang kuan ba kanang unsa na kami day duwa ang padlock ug ang yawi para mo mo bumi. Tapos moto katong sauna sige gisag gangyo nga duy unsa kung kanina ko ba nga makakwanta nga na nagsugod di sa sauna guys, nag live stream ni siya og email. Nangita na siya guys, nag-live na siya og kwan, guson to guson. Nya, paano mo mingon pa gina siya guys nga magpatigon diwan siya pag mapildi ninyo siya sa guson tagaan og 200. Nya ang ending naurot ang pampalit sa gatas. Di sa yun guys. Oh, di tayo na eh. Grabe ang paningkamot. Ano ko, mag-live stream ko, lisod kayo. Vlog ko, lisod pa kayo, good. Kaya wala pa man tayo mga backer sa una. Oh. Bihira na lang karon guys, videoan ra nimo sa katawo mo, viral na diretso. Oh. Karon sa una, pagsugod pa lang, wa mi backer bay, kami naning kamot sa mukha galingon nga magpailami. Wala gyud miingon nga kapit-kapit. Kami gyud naning kamot. Way kulab-kulab hantod na din pagka ila na namo. Dito na din mi nagkulab-kulab sa lain. Wala gyud mi na vlogger tungod sa uban. Na vlogger mi sa among kaugalingon jud na content creator mi tungod kay kami gyud nagpaila sa among kaugalingon. Oh, kwan guys, katong pagsugod na mo sa pag-vlog. Dili wala gid mi nag-expect dadto nga mag-viral to kay ngano, kwan magud to. Katong kung kadumdum mo sa una katong nag-viral sa TikTok sa una nga katong sa to katong Lansahi oh, para katong sa maayong panglawas. mensahe alang sa maayong panglawas. Oh, mo na siya. Istorya. Mensahe alang sa maayong panglawas. Ano kita? Ako si Elmer Pama. Ako si Elmer Pama, retired Philippine Army. Nagpuyo sa ilalim balo lang Cagayan de Oro City. Og maro to. Mo na siya nag-viral nga video sa una pero wala gid mi nag-expect nga mo viral to kay kato nga time nag-inom mi kadlawon to alas 3 to nga dako sa kadlawon nag-inom mi ana siya. TikTok. Oh, ana siya nga doy videoan ta kadoy katong lain nimo nga tingog kay para basin di mo viral ta. Oh ana, mo to pag mata na mapag-ugma, nag-viral. Mo to nagpadayon na dami sa sige na mo Comment pan. ang mga content creator ato. Oo. So na viral to siya. Gipangitan yung pamagi ko dili mag-inanita otro. Pero dapat lahi na para di masuman ang tao. Kay viral man ito. So gipaningkamutan na mo. Katong radyo nga. Oh, kana. May hapong ining tanayin. Labi na sa atong suking tigpaminaw ni ining atong programang kini ang atong kagurain. Mark Lugan, pasok! Wala na lagi ko kabaluan na, di mo ko kailan Diba? Inana may awa mong content sa una. Inani mong content ni Marky sa una. Lahi good. Kaya sa ako, ana mo ko, sa ilalim ng karagatan makikita ang isang rambutan. Dito mo lalaman ang ugali ng tao kung balot ito. Diba? Sampulan na to, among content sa una. Marky. Okay. Tududududug. Mickey Mouse! Ate, balita mo din. Balita mo to. Tududududug. Mike Enriquez, pasok! Magandang araw mga kapuso, isang lalaki patay matapos itong masagasaan ng isang lalaking nakamotorsiklo. Hindi ito nakasabol kasi nagsuyop ito. Oh, Jessica Sow, pasok! Dito, sa Balingasag, Misamis Oriental, may nagpaparamdam daw? Ayon sa mga sabi-sabi, tao ba na ito si Yogog? Oh, napa, di pa na mao. Sa pa to. Sa patay mo mga tingog gali. Soko, gas, abil gas, pasok! Sino nga ba ang pumatay sa isang dalagita? Malalaman yan sa pagbabalik ng Soko! So guys, kaya gyapon niya dagan kay ang mga awat nga tingog ani pati tingog sa email, pati tingog sa politics, tingog sa ito sa memes. Maawat niya tanan ani. Katong katawa. Ay, patamban ubo. Kato ding isa, kato pa isa. Katawa, katong iro ba? Katawa na ba? Sa to. Tanan maawat niya ni bay. Kuyaw kani skill nga tao. Kuan guys, pag umana mo to, pag sugod na mo sa TikTok, ana mo si Yugog sa kuha nga. Asa nga, kung magsigir at live ani, atong gabi ani, mag-live mi sa una guys, mo kita mi sa isa ka gabi og mga sa kalibo kapin, 500 ana. Kung mag-live mi kinamay magatag og mga gifts ana sa ila. Og shout out kang Senyorito Carlo. Kang Doraemon ng Jensen. First collab na namo. First collab na namo siya nga content creator. Shout out sa mo I miss you so much. I love you. Laag dire. Og mo to guys, sige na mo live sa TikTok, nakauna-una mi nga magsugod mi Facebook na sad. Sa Facebook na sad mi magsugod.
Kaila. Og mao to naman sa page daan katong way bot po daan na gito nga page. Wala to dili to niya hinimo daan nga ay dili. Anang dili to bago nga page daan na gito sa una pa unsa to year na bot to nimo? 2020. Oh, daan na gito siya. Tapos Pandemic. pandemic tapos pagka 2023 man ta nagsugod na. Oh. 2023 may nagsugod og vlog katong way bot support na. Dito na din nagsugod ang tanan din. Kato. Piti na din piti. Anto sa nagsugod-sugod ana din siya nga magsugod pug ko kakuha kay lain po kayo nga magsige mig tandem duwa. Og mao to nga nagsige mig sabot duwa nga maglahi-lahi mi sa mong kaugalingon kay para mabati pod nako og good sayang nabatian nga kakapoy sa pag-vlog. Og mao to na nagkuha na din nagbunga na din ang among gipangayo sa Ginoo nga kuan. Amen. Amen. So ako na sad. Og siyog sad. So paminaw mo guys, mga tanan, mga idol, mga listeners na mo diya, mga solid followers, paminaw mo. So muna, kailan na mo sa ilan no? Christian Balaan, Teo, Andro, Dimdim, Wewel, Draser, Rodison Shosho, Kinkin, Jan Kini Bisilya, Wawe, Christian Lagno, Mark Glenn, pamarki-marki, Mark Glenn mangyawa. Kani siya, telescopic angkoy. Si Telly. Kung siya mong kandari, kagawad. Si What? Kyle. Ayun guys, si Chris. Oh. Nara guys. So nag-ila gid may tanan ani nila guys. Kay taga Balingasag rami ang uban. Ato lay shortcutan taga Balingasag. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Siyam, Polo, 11. So 11 may kabok dire taga Balingasag og kaila na mitanan sa una. Choreographer ko nila sa sayaw, tudloan ako sila. Dayon ang uban mga amigo nako, nag-ila pod mi sa music kay gapil mi mga gapil kog compete sa una. Sa una gabatel-batel lagi apon mi kani sila. Dili lang ang purpose sa among team nga nagtapok mi, dili lang tungod kay kanang vlog lang. Dayon pachar-char lang mi, dagan kay mong grupo. Sayop ang pagtuo sa uban, abi sa uban nga ang uban dari way polos. Sayop mo. Kaya ang music dari, ang gamik og music dari, siya, si Jigo, taga Cebu, si Angkoy, si Draser, kani siya, si Wewel, si Christian, Pumatot, og si Chris, og ako dayon. So 7 mega music dani. So kani pod sila, ang uban, kini, mga kan ako, kanang kauban ako sayo sa una. Daan na gid mi nag-ilatanan before mi nagtapok. Og mo po na among purpose sa among tapok nga magpadungog mi sa among hilig. Kay lisod kay magpadungog sa hilig diretso nga wala pa ka na ilado, mas manindot to maghimo sa kagngalan aya ka magpadungog sa imong hilig. Pero nana ko mga kuan guys sa upload sa YouTube daan nga mga old music nako. Og napod mi stock nga music dere. Dagan ni mga 40 ni kapin. Ma-release ni pon. Impas gyapon ni. Piti kamo na lay balag paminaw ani. So madunggan ra na ninyo pohon tanan. Amo na ipan-release. Napod may upcoming nga mga music pod o syempre dili lang kay ang among music kay this love song ana all around among music laylay na may reggae, na may pan-tribe, napod may hip hop gyud, napod may kanta, napod may banda. Paabot lang mo. Relax lang mo diya kay busy pa kayong idolo pagtabang sa mga tao og hatag og lingaw. Yes, man. Diba? So, samot na guys, mag-release guys kaning medicinal lifestyle amo nga jacket kani i-release ni namo baligya ni nako pohon paabot lang ta kay naghimo na nangita pa kog store nga asa dapat i-display ma-release ni pohon ang medicinal lifestyle amo nga jacket og napay min mga dagan pa so ako maingon guys kaila naman mo sa ilatanan unsa gid mi nga tapok unsa gid mi nga grupo kung unsa gid among tumong og purpose ani dili lang kay basta-basta lang minatapok disiplinado po ni sila guys bawal mag-away sila walay magsinumbagay dari football diretso. Kanjod, walay plastic, walay lamangay. Maamigo, makaila, mainana, wala. Pero na-assign ni siya. Si Jigo, na-assign ni siya. Kini, usay siya mag-drive. Puli-puli mi. Then kani siya, tigloto. O tig-kuan sa mga reels. Tig-cut-cut sa mga reels sa Waybot Support. So kani, si Angkoy, kauban mi sa music. Kani, videographer, Marke, ang gagaw. Siyempre, uban yun mi permit. So una ko, dayon, ang na-assign na ni awak manikit trabaho no. Si trabaho ni mo dere. Wala, pagwapo lang. Kuan na siya. Ang trabaho gid ni Angkoy. Wala man si tangkalan no. Oo. Huli na si Ro. Sila kanay kauban ni Bri og ni YG. Tara guys, ato ibalik ha.
siya tag drive si Jigo. Dayon kanang sa music pod, siya tag luto, siya tag sa mga reels sa live mag-live. Dayon siya sab puli-puli ra sila mag-live. Limpyo-limpyo gyapon kani videographer nako, kani wani trabaho. Kani igsoon nako. Kan sa kim trabaho? Juan. Hikay. Pataka raman ka naman gyapon ko trabaho. Uy naman gyapon ko trabaho. Muna, gabidyo gyapon ni siya guys, ang igsoon tapos napon ni sila napod may kanang kumuhimo mo content o sa gyapon ni nga mo advice ako Siya gyapon mo hatag og idea. Kay kami tanan guys, before mi magsugod og content maghimo, planuhan gyud na namo, meeting gyud mi. Inani ang dagan di, inani. So brainstorming na may ana pagkahimo ana nga video. Anay na tanan nana sa utok, depende lang sa aktual mo nga kuan. So tinabanga gid mi diri tanan. Kani siya mo bantay sa ako pero ang iyang gibantayan una pa siguro manumbag. Uy naman ko trabaho. Unsa ka trabaho? Tanang na kay isa ka sakyanan ako may mag-drive basing katuo ka. Wala no tod. Kani dresser, sentro ka. Abot. So guys, sa akong mga video na gini sila. Ang sa dare lang panimalay, magtabang-tabang lang gyapon sila. Kani siya tabang-tabang. Kani si Dimdim. Forman ni siya dare. Siya ang kabantay mo ng Coralias kawayan sa balay. Kanang hiwi. Siya ana. Pero giotro na karon di na hiwi. Kani yan eh. Hugas plato. Hugas plato. Sila dua hugas plato. Na si Tio kani siya wala pa rin ambot. Sige katulog. Namawi sa lawas ni. Hago magad kini tong mga pila ka tuig. Kani guys, ang trabaho niya Christian o kani si Big C. Siya mag-edit sa music video. Siya po akong mga idea. Dayon si Christian sa mga beat. Tigimog beat, pumatot. So naana sila ikuan na niya role tanan. Dili lang kay natipok na sila tungod kay uban-uban lang. Nami mga role tanan, nami mga tumo. Pasalamat kay minyo kay gisubaybayan gyud ninyo tanan mga followers namo, mga viewers. Ug wala sa miriri. Ang tinuod nga nagbuhi sa amo bay kamo. Mga followers namo, mga viewers. Salamat kay sa inyong tanan. Ay kabalaka kay ang grasya nga nadawat namo ron. Balik ra gyapon sa inyo pohon. Cashbackan ra gyapon tamo. Basta naka-share sa video. Huwag naka-comment. So dili gyud mi maabot og 5 billion followers kung wala inyong hugot nga suporta. Og salamat kay sa akong team. Sa Ginoo, inahan sa akong bata, akong tatay, tanan nga nasa akong palibot. Guys, kung gusto kita mo angat, ayaw pagdumot sa imong isig ka tao. Dapat manggihatagon ka. Kay ang grasya bawion gyud na sa imo. Labi na kay pagdumot sa katao. Humble ra gyapon ta. Muna atong ibutang sa atong utok. Dungog ra ang mabago, pero dili ang among pagkatao. Yes ay. Dagang salamat og thank you mga idol, 5 million followers nami. Maghatag yapon mi sa inyo og link ngaw. Ang link nasa comment section. Thank you for watching. Happy 5 million followers.